So sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Geraldine. Sa di pa nag-usugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Tahanan. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Maukinayo sa kababay nga taga Kawayan Masbati ang atong matatampo nagdasingan nga Geraldine. Recorded by X Thunder Gaming. Hello, Geraldine. Iya ba ta? O lagi, John. Ako na kang gisugot. Oh, salamat kay Geraldine, ha? Abi mo, nalipay kay ko nga imo kong gisugot. Ayaw lang dyan kong pasakiti, ha? Di ka na may tapo. Nga ako kang pasakitan, kay love ta kay ka. Salamat, John. Sa itong naghatod ni mo, Geraldine. Anto ba? Imong pabitaw, ha? Hi, Geraldine. Ay, John, ikaw magudi ay ni. Wala kay klase? Wala, nga naman. Nglag ta ta. Asa man tamang laag? Sige sa lang good. Kada bang malingaw ta ba? John, unsa man yung gidadaan ni mo na ako, uy. Nga nung nanood pa ta din, Naigugma ka na ko, ha? Siyempre, nahigugma. Musugot ka ako nimo kung wa pa ko mahigugma. Nga sa ato pa, dili ka mo balibas akong gusto. John, Geraldine, John, ayaw kay mahatlok ko pa. usapin mo kadlukan. Nag-eskwela pa ba ako? Kasi mamaptos ko. Ay, kabalak. Ako rin bahala. Di lagi ka mo abdos. Basta pa ya, ha? O lagi. Talaga, Rebe. Kaya na ginaminam na ko ni mo. Geraldine, John. Recorded by X Thunder Gaming. Wa naman mo si John sa eskwelahan. Pero may manunta ko niyang kuhaon. O sa kasimana naman nga wa siya magpakita na ako. Nga naman ka. Day, Geraldine. Nagbuwag na din mo ni John? O manday, nga na di ay. Ako magod siya nakitaan nga may kuyog nga laing babae. Ha? Ha? Sa may resulta yan, ha? Di na kinahalang mahipaw ka. Angko na lang. Tinuod ba nga may kauban kang laing babae? O, Geraldine. O, kinsa to babayhan ang imong kuyog, ha? Ang una na kong uyab. Unsa? Nakita migbalik. Uga mo natugad nga may pagbati pa dahil may susagusa. John! I'm sorry, pero magkimbuwag na ko nila. John, maluoy ka. Maluoy kayo di buhatan ako. Salo ako, Geraldine. Mas mahal na ko ang una na kong uyab kay nimo. Human sa nahitabo na to. Basta-basta na lang ko ni mo biyaan. Ewan ka, dili ko ni mo pasakitan. Ano nga naman ni Ron? Ha? Ano Ay mo, bayan lang kung ipamugusin mong kaugalingon. Ayo ipamugusin mong kaugalingon na rin ako kay wala ko igugman mo. John!
Unsay mo undang? Wa naman ko'y kana nga may eskwela mo eh. Nga naman, nagbuwag mo atong John? O ma, O nga nung iapil man nimo ang imong pag-eskwela sa inyong panagbuwag? pasagdi na lang ko ma. Basta kay wa na ko'y kana nga may eskwela. Ay, pastila nimong bataa ka. Unya, magunsa naman lang ka. Mangita kong trabaho ma, aron malingaw ko. Salamat intaon kay nakasudin kong trabaho. May ning malingaw ko, aron malimot ko sa gibuhat ti Jana ko. Unya, nak, kumusta man imong trabaho? Okay raman ma, nalingaw rasab ko kay mga buutan naman sa akong mga kauban. Maayo hinuon. Aron dili na ka mahinumdum atong John. Ay, salamat. Nakahigda na gyud ko. Kapoy-kapoy rong adlaw da kidaghang customer. Ay, magalingaw na ko ning cellphone bi. Sa di pa ko matuog. Namay ni chat na ako. Michael yung name. Magin yung mga laki eh. Ganahan kay trip-trip. Pahala ka diya. Di ko mo reply ni mo. Uy, hello? Nagsige man din nag-message si Michael na ako. Nagsigig pang umusta. Tawagan ako, be. Ay, salamat mo nagit kong napansin. Nga na, Deka. Waman, Unya? Ano sige makag-chat na ako? ganahanam gud ko nga makik-friend mo. Makik-friend na ako? Unya, imo din kong panguyaban. Ug kung magkauyab na ta, imo kong pasakitan. Ha? Tapa, tipod ko yung na uy. Ingon anak mong mga lalaki. Inyo lang duwaan ang feelings na mong mga babae. Naibaw na ko. Gipasakit pang tingali kas una ni mong uyab sa. Oh, Ay kabala ka, kaya kung kita'y magkauyab, di tagid ka binawangan. Minyuan na hindi ka. oh. Q-Pants. Ha? Makikita ka na ako? Amiga, ano ba ito? Og nagsige na sa tag video call. Gusto na kong makita tas personal. Sige. Wow. Mas guwapa yun kas personal. Guwapo man sa dining tahan. Ay, hey. Okay ra ka? Oh, ha? Ay, oo. Okay ra. Lipay gid ko nga nakakita ko ni mo sa personal. O, mas malipay ka kung makaawayat ta. Michael. Kasi makaingon ka nga, binuang ni ako dihan ni mo ha. Geraldine, inahan kayo ni mo. I love you. May chance ka ko ni mo. Geraldine. Ang nga mo limod man kuno. Ganahan sa kunin mo, Michael. Oh, kung mao, kita na. Oh, Michael. Uyab na ta. Salamat, Geraldine. Salamat kayo. Michael. Michael. Nganong sayong kini mong gihatag rin ako ang imong pagkababae, Geraldine? Diba? Mama na inyong giapas ng mga lalaki. Ang among pagkapapae. O kung matuman na inyong gusto, kung inyo naming makuha, inyo naming biyahan. Mong di na kinahanglan nga magpaghahigahi pa ko. Kay mangita gihapon kag paagi nga imo kong makuha. Geraldine, Kanya karon kinakuha naman ko nimo. Biyahin ako. Kalimtin ako. ayaw ko ipariha sa ubang lalaki. Kay lahi ko, Geraldine. Michael. Kung sa una ni mong uyab, igaw ka lang kipahimuslan, kipasakitan. Ako, di na ako mabuhat mo. Si Buti may pasabot. Michael. Karon nga may nahitabo naman nato. Kinahanglan ko manubag sa kung gibuhat mo. Mga tubang ko sa mga ginikanan, kay mga asawa ko nimo. Michael.
Nagsimulang lahat. Di buti ay Wa ko magtahom nga makakita pa di ko og lalaki nga mo seryoso na ako. Tinuod ko ang ilang giingon nga kung may mupiya, may moabot. Sa pagkakaroon, may umaabot naming anak ug malipayon ko uban ni Michael. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mo kito mga hikalang kaagi ni Geraldine nga taga Kawayan Masbati. Mas awit nga iya pangayo. Awit ka na kalahan, tahanan. Mong kaagi gibata na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing magubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusap mga higalag mga suking paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papanaw sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi ka naglibot sa sakawin. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Recorded by X Thunder Gaming. Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Makining usa ka lalaki nga taga Dapitan, Zamboanga del Norte. Ang atong tatampo nagdasangan nga Mex. Pa, mananghilun ta ko ninyo nga muadto ko Manila. Mag-unsa man ka dito, Mix. Ito na. Kung saan ka ditong layo magitong Manila? Manarbaho ko ma, pa. Maikailam ako nga mutabang na ko og iya ko pasudlon dito. Anhi ka palang unta sa ato, good. Na may dagang kasudlan og trabaho din, eh. Adto lang gud ma. Gusto ko makaadto sa Manila ma. Gusto ko makaadto og lain lugar. Tugutin na yung anak na total dako naman na. Na, sige na lang, uy. Pag-amping in town dito sa Manila na ka, ha? Oh ma, Bay, sana? Okay ka sa itong trabaho din eh? okay ra ba eh. Ako sahay, medyo kapoy. Sabi na ka ng daghang palit og burger. Maol lagi. Di masig palit sa adlaw gud. Lagi panahon nga kusugay palit sa burger. Pero okay na ko ani bay. Ang importante nga may trabaho ko. Ay, salamat intaw nga dili kayo busy ron. Makapahuway ko og makagamit po ko sa akong cellphone. Mag-Facebook ka ba? Aron malingaw kog tan-aw og mga picture sa mga babae. Uy, wapo sinabihan na. Morris ang pangalan. Ako ning i-friend request ba? Uy, hello? I-accept ko ni Morris. I-accept ang akong friend request. Nag-out ako. Ako siyang chatan. Ug mga ikog number niya. Salamat niya sa pag-accept niyo mo sa akong friend request. O sa imo pong number. Okay na, uy. Ganahan mo sa kong Facebook friends. Taga diyan gid ka, Riz. Taga-dapitan po. Doon kami sa syudad. Uy, mo ba? Parehas ra ditag lugar, pero layo na mi sa syudad. O niya, asa man ka ron? Di ako sa Manila. Trabaho sa ko dere. Mao ba? Ikaw, nagtrabaho na ka? Wa pa, uy. Estudyante pa man gud ko. Aw. Unya, okay na nimo kung tawag-tawagan di ka. Okay na, uy. Total, friends naman ta. Salamat, Riz. Agoy. Mo dahil nga permit ka malipayon ha? Kay nakikikiriwang chicks? Ay, pawa lang gud sa kapoy bay. Ibaw ba ka nga kung daghan ng mga customers, pertis ang kapuya na to. Basta lagi. Nga saman, dagan ang imong gikalingawan. Oo, uy. Tagba in taon ni Do. Estudyante pa. Oh, lagi. Wala, kumbati. Ha? Video call? O Riz, gusto nta ko nga mag-video call ta. Gusto lang kong makakita ni mo gud.
ko ko'y picture sa Facebook. Kada nalitan awa. Piha sa daan ay. Lahi magutong kamera kay lihok biya. Basin uban naway ka kung makitaan ako. Manaway gud. Sige na ba? Mag-video call ta. Sige na lang, uy. Kadiyot, ako sinipag mo na kay ako'y manawag nimo. Sige. Uy, hala. Naunsa ka, uy. Nisiga mo gunang imong matang nakakita na ako din sa camera. Kagwapa ko din ni Morris. Mainlam sa tagkalit ni mo. Megs. Ay, naunsam ko eh. Sukad lang nag-video call mi ni Morris. Dili ko mahimutang. Di naman ko makatuwag. Ay, unsam ka ning ako gibati niya. Nga sa ato pa, in love na ka. Bay, Klaro na kinabay. In love na ka itong... Kasi ganito, Morris, o bay. gugman na na bay. Kaya di magkakawagtawag. Masin ka mag-una-una niya. Mo lagi bay. Oh, ako pa ni mo. Imo ng panguyab sa cellphone. Aron kung magkauyab na niya mo. Nya, magkabuwag mo. Uy, sakit kay... Sa cellphone na mo nagkauyab. Sa? Kay klaro nga manambag bay. Seryoso na ko diri. Ay, di ako katoy. Ikaw ba di mo kakakumidahan eh. Bitaw eh, panguyab na sa Morris. Ayaw pugi na gibati mo. Eh, mayo mo niya ng bugas. Mo na tinuod Dris. Megs. Sorry ha. Bisan to og wala makita sa personal. Pero gibati na ko nga love na ti ka. I love you. Ug mahinaot ko nga dili ko nimo pakyason. Masuldi lang sa panimos tinuod, Megs, ha? Ganahan man sa panimo. Tinuod, Morris. O, lagi. Bisan doon sa video ko lang ta nakita, pero love na ka na ako. Oh. Mao nga. Ako na kagisugot. Salamat, Morris. I love you. I love you too, Megs. Hayas ka amigo ah. Nakauyab naman. Gipay sa bitag kay ko bay. Nga gisugot ako ng Morris. Nga kay nakauyab naman ka. Sa man, wala libre diha. Oh sige, librihan na ka. Sa may ilibre mo na ko. Burger. Sa manay! Oh, Mo niya itong baligyan niya mo sa ilibre naman ako. saan na gusto mo? Gusto ko ka ng puwang nga kabayo. Puwang kabayo ba? Sige. Nikaw ta to. Librihan ta ka. Hugdon ta ka. Oh, kanda ba? Dalian sa panahon ris, no? Walang ibaw eh. 5 na day kabuwan, sugatan ng kauyab. Maog yun. Dali na kayo ang panahon. Wala ka planong mo ulit din sa ato, Megs? Aw, mayo kay naghiskod ka na. Karong January. Mauli ko sa mga probinsya. Tinuod? Oo. Kay gusto sab ko nga makita ni mo sa personal ris. Ako sa Megs. Excited na kayo kung makita ni mo. Parehas ta ris. Pila lang gid ka oras ang akong pabuton. Mudunggo na ning barko nga akong gisakyan. Magkita na gid mi sa akong uyab. Sa katapusan, nakita na yun ako sa personal lang akong uyab. Paimos ng imo ha. Grabe na kita nakagakos na ako. Ay, sorry. Nalipay lang ko nga. Nakita na kita sa personal. Ako sa Mads. Nalipay ko nga, nakita na kita. Mas gwapo ba ka sa personal? Kaunay. Naadi ko yung gidap. Nasinugatan pa rin mo. Mga chocolate sa inyo noon, ha? Okay na na, oy. Ako sab, may hatag sa ko nimo. Ako ang giandam nga. Magkakita na ta. Oh, unsa mo na? Gara oh. Uy, no. Teddy bear? Oo. Ako ni hatag nimo. Matagam ko na mag teddy bear. Aran kumingaon ka na ako, imo ra ng gakson. Unya, una alam gud nga. Ako ang imong gigakos. Wow. Mayuwas akong uyab ay. I love you, Morris. I love you too, Meg. Mabalik na ka sa Manila? Morris, ay, pila ra ba kadlaw nga akong gipananghit sa akong amo. Kinahanglan akong mubalik dayon. Mingaw na daig ko nimo. Ako sab. Mingaon ko nimo. Ay, sige lang. Manawag lang ko nimo kon. Dili ko busy sa trabaho, ha? Salamat, Max. Ug ikaw, pagtarong sa mag-eskwela, ha? Oo, oy. Pila na lang biya kabuhan ang akong paabuton. Mahuman ako sa akong pag-eskwela. Ayaw biya pangitaglaing dito, ha? Dili, yun na mahitabo. I love kayo, Carlos. Salamat, Meg. Ay, nagtuwag akong dili ka babalik din sa Manila. Huh? Ano man ba eh? Ay, nagtuwag. Magkigminyo na kasi mong uyab. Di na mahitabo eh, kay estudyante pa tao ng akong uyab. Bata pa kayo. Diba kusad? Bata pa ko ba eh? Gusto pa kong muskwila. Muskwila ko college kung makatigom na ko.
Sakto. Sakto kita muna naabay. Eskwela gyud. Aron makakita kag may ugma. Unsa? Wala ka Manila? Mauna, Max. Magunsa mo tari. Humanabi ako og eskwela. Nya, na may mutabang na ako nga makatrabaho rin sa Manila. Mauma na ako. Sige, mayo noon. Aron maduol ko nimo. Mausap na yung kong ginaon na, Max. Nga na ako matrabaho diha aron maduol ko nimo. Mayo noon. Magkita lang yata diri ha. Kumusta man ang imong trabaho? Okay naman, Mags. Kaya naman. Mayo noon. Dilikit patagaan ng panahon sa? Ngang, walang damang nga makita dito din eh. Maugyot. Sige. Makita-kita lang yata ha, kung may bakante ta. Sige, Mags. Unsa koy? Ang hupa mo ka. Huwag ka palipay nga doon lang kasi mo uyab. Nalipay man bay. Pero may lain kong gihunong na. Unsa man? Mundan ako sa trabaho bay. Ha? Nga naman? Muli ko sa amo bay. Muskwila ko college. Ha? Mapauli ka sa ato? Oris, Laing nasa di mo, uy. Niya na hinuon ka din sa Manila. Nadool na hinuon ko niya mo. Mapauli na hinuon ka. gusto kong muskwila college, Oris. Mags, Pait kayo eh. Pait kayo kung wa ko'y mahuman. Di ko makita og maayong trabaho. Kay high school ako kutob. Maong nakahukom ko nga upadayon ko sa kong pagskwila. o sige. Kung mo imong gusto, dili ti kapugnan. Pag-amping dito, ha? Ikaw sa pag-amping ni niya. Ay, kumusta naman ka, Rosmoris? Wa naman siya makontak ako. Inigvacant ako. Ako siyang tawagan. Kumusta naman ka? Okay naman. Tagsali ka mo kontak na ko. O muchacha ko ni mo. Dili ka mo reply. Pasensya na ka, Max, ha. Dili lang ko ganahan nga, storbohon ka. Gusto na ko nga, makonsentrate ka sa imong pag-eskwela. Moris, dili ni mahimo na. Pila na kaadlaw nga wa mo kontak si Boris nako. Ug dili sab siya mo reply sa akong chat. Samog ka sabli mo, oy. Kaya na wa maka-reply, busy. Moris, Bisulti. O sa may gusto ni mong isulti. Sulti dayon. ang ako ba? Basinog. May lain na kang uyab diha. Kaya di naman ka mo text nako. Di na ka magpahibaw sa imong mga lakaw. Kinahanglan magud nga mahibaw ka sana ako mga lakaw. Natural. Kay uyab mo na. Max, uyab pa lang ta. O dili gid malit kayan nga may mga uyab na ako. Kay daga pagod ko. Sa ato pa di ay. Nagud day nang uyab di mo. Oh, na, oy. Aw, kun mao na. Magbuwag na lang ta. Sure ka? O sige. Magbuwag ta. Sugot ka nga magbuwag ta. O nga dili man. Wa man sila mining atong relasyon kay layo kayo ta sa sagusa. Dili. Aris, binuang na to nga ako eh. Nakalitan na ko. Dili na magbuwag ha. Dili. Sorry sa Max. Ikaw ang libuhi og po nga buwag. Pwes, magbuwag ta. Morris! Aw jud tingali ang ilang giingon nga way forever kay nagkabuwag man mi si Morris. Sa pagkakaron, nagpadayon ko sa akong pagswela sa college. Nimo, Morris, kung namati ka man karon, ang hinaot ko nga malipayon ka sa bag-o nimong uyab. Ninalang kutob, ug daghang salamat sa pagdagading akong tampo. More power sa RMN.